sa kita karon ang pagsimba ug pagday sa atong buhay nga Dios. Napaka na to ang atong Ginoo. Ano sa tanan?
Ginoo nga awit sa among mga kasing-kasing. Nadawat namo ang mga panalangin pinaagi sa nagkalain-lain nga minsay sa awit nga among giawit Dios. Ituod Ginoo nga magpabilin ikaw samtang kami magapadayon sa nabilin pa nga oras sa among panimbahong kalimot. Isintro ang among mga hunahunag kasing-kasing sa pagpaminaw sa inyong pala ang mga pulong. Aron Ginoo makauli kami, napuno kami sa mga panalangin espiritual. Balo namo sa among tagsa-tagsa na kinabuhi sulod sa usa ka semana na usa. Ihuga ang imong magwawali. Wa mga disturbances sa among palibot. Salamat o Diyos, kini among pag-ampong pagtugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.